Grabe mingawa aning lugar uy. Nakay mga agi nga di ari man ko gipaasay no checkpoint. Pero ako na lang huwaton kung naadji mo agi. Kay kung naay mo agi nga may lisensya na maoy madako. Oh no. Ako na lang huwaton. Basta naay mo agi di ari. Nindot. Gani jud na ipatulong di ari. Ako. Dili. Dili dapit. Unsa may? Oh no. Ma'am. Asa imong motor? Dili ma'am. Wa ka kita ani. Dakop ni dakop. Anong dakpo na ko ma'am? Asa imong motor? Unsa dinhi day? Dakop. Dakpo. Ma'am, pakitaan ko motor kita ka nang nagkaging ko. O niya, ang lisensya nimo lisensya. Oh no. Ano na? Oh, napay mong helmet. Mao na pinakadako nimo kaso kana imong helmet ibalik. Unsa may naatan ani? Kita kang baklay ko kay kada ginot ko. Wa ko magdagmotor. Di, violation na gihapon na. Ito sa unahan. Kay di ka pwede mag-helmet nga wa kay motor. Asa man ni kuha ang balaura ma'am? Ipakita sa imong lisensya. Wa ko dali lisensya diri. Wa kay motor, nakachinilas ka, wa kay lisensya pero nag-helmet ka. Kana imong helmet maoy makadalang dakop nimo kay kung wa pa ka helmet diri gandagan na ning kalsada, diyan ta ka dakpon. Unsa na tawo ni oy? Karon pag ko kadungog gyud manakop ka. Way motor, untaan mo motor. Wa gyud ko kadag motor. Pwede lagi na di siya madakop. Kung wala kay sapatos, wa kay lisensya, wa kay motor, pwede na di ka madakop kay mahulog na sa gabaklay ka. Pero ga helmet man ka, baliktad pa na imong helmet. Kuan man ni ma'am. Kuan man ni safety first man ni ma'am kay matagat kaya tani mag-uwan yung ice. Mag-uwan ng snow. Ana na safety first. So karon usara na akong paagi ana. Istoryahan lang nato na tarong kung naa kay ika sabot sa akong istorya. Kana makalarga ka. Saan ni mo pida kwarta gabaklay gani ko kay jogging ko. Wow, Naa man diya mo mo. Binuang sa ni manakop nung ka arim ka manakop ni. Lingaw gistanan. kwarta lang sa tabi diha kay murag init-init ang panahon. Kwarta manunaunsa mo taong gawin nga arim ka mangwarta dili hasta gabak ka jogging mo madako mo. Yung saom tani ma'am nga wa mo di ko magbuot dire. Dono la lang diha bisag bila ay nasig daghang. Oh no. Hasta bimaha ni oy karo pag yung suka sa kung naidad na kong basta ko dako na kong edad karon pa ko kadungo nga gabaklay imong dakpon. Oh, makakita ang posting diha nga naay joking. Oh no. Ang ano oy. Di mo na. Di mo na stoplight. Karon Kuan mo na. Meter. dunol na lang kay diari juga di kaagi. Kuan nga ni kuan. Oh no. Nari joking ni buki di ay. Ganina motor dakpon karon apon buking na pud. Adungkol man ni diari. Kung wala kay motor na wala pa kay lisensya o sapatos na helmet ka, wala kay motor o usapan na nga lisensya nimo. Karon dupol na kay naa kay joking nakabutangan ng poste. Aduhan ay mo gaso murag paniudto panihapon jud ni. May ka paniudto panyapon kay ako wa ko tamahaw pa. Wa ko pa tamahaw. Karon ngun ani na lang sa sunod pagdala na lagwa kwarta nimo kay pang incase emergency na pamahaw paniudto panihapon. Kay ngun ani bayad sabi. Batay ko mo. Arim mo karon diri mo manako mo diri buki noon. Adto ka
nga dito sa highway oh. Arim ka diri. Kung di ka ganahan, matawag na lang ko. Pulis kay murag gahi-gahi man ka. Ngita sa ko. Dayalan na ko kay tawag ko pulis. Murag gahi-gahi ang ulo. Uy. Dagan. Imbis ako ang tatong ilan nga para paniudto panihapon ako. Gutom na. Gutom na yun. Kinasapi ani dapita. Pagka way ayo ning dili uy. Imbis na posting ko kay para maka MPang ka nga naay mangagi nga naay kwarta. Maka-enkwentro man noon ko anang pao nga kwarta. Paita ni eh. Ngita ko laing lugar. Grabe na unsan no. Tawa bayan na oy. Nako man na ning bukid noon. Dakpon man noon tang gabag jogging ta. Pangitaan mangayo pa kwarta. Wa ko si panyudtog pamahaw o pamahaw og panyudto. Oh no. Yapon. Nga nga to bayan na oy. Unsam to kasiya taon. Timuon man tanong kingkoy no niya noon. Dakpon ko niya kay guno ga helmet ko ya gibali na ko. Pangitaan ko motor wa ko sapatos. Pangitaan pa ko lisensya. Grabe, libo gyud ko bayo ni adto. Oh no. Ito pangutok biyan no. Baska wag duda ko to nalisukan ko to kay imo masiya nga. Wa ko si pamahaw. Nya mangayo manguan ko siya nanakop ko siya dito kay para nagulo si panyudtog panyapon kawa wa amoy ko kamahaw diri gani punan pa dagan ko sus kutoy ba mang samut ko yan ako na di may kumpiyansaan ni buki na may dagang na amdi manakupay diri wala kapait na kuan na sobraan sa ganing kuan ba kadaghan sigurong kanang manakupay ba mao nang diri lang panglabay. Problemahan eh di ta ska abot to sa unahan mo bakla skag naa si mga tang no. Wa yung kwarta taon ri katag sa ni. Oh no. Ari ko dapit pag-transfer og posting kay gimalas man ko dito dapit. Ari sikaw jud kay gamay kay kausada di na sa kalagan. Basta na anay maabot ti ari. Kay kung muari ni di ari muagi dapit. Wa na si dalang kwarta. Bisag unsa na lang koy matilok sa iyong lawas, mao na ta akong waon. Pabaligya laki. Oh no. Udto na jud udto. Yari dapit na wa jud. Sapi, sa pangagi. Basta maghuwat-huwat na lang ka jud kasi naami mo agi di ari. Andi ko agi diri kay gamay kindahan. Siya wala apay mga tag diri. Sabi na ko kuan lagi kung tawanan lagi. Sabi na ko kuan lagi kung magro mga tag diri. Ikaw diri gamay kindahan. Andi ko agi makan kuan na oy. Oh no. Sam Dili. Dul. naa na po ka diri. Dul dili. Paita ni oy. Naa kita diri lagi ni subay ni gamay dahan kini naa po ka diri ni atang na po. Napa kay padagan-dagan sa buwa ganiha? Ang angan na dagang maimong pudakpon nga wa mo koy bayolisyon. Unsa may saha na ko nimo? Kwarta lagi. Ingnan tika wa koy kwarta diri. Oo. Dubul-dubul na na imong sa unya. Wa kay bayad-bayad. Bayad unsa nganong pabayron kun mo nga wa mo koy bayolisyon taon oy. Wa kay kwarta jud tinuod na. Wala yung kwarta yon sa kom ni. Kani nga ilimi ko. Mamahalin. Ayaw na. Kaning kwintas. Pwede na ni. Oh no. Ako na kuha. Maupay mo tangtang. Grabe lasa ng mga mauni man na asam ni kuha seminar taon. Talikod. Grabe taon yun. Hubuan na imong sinina, hubua. Kabinuang naman taon ni. Karon pag ko kakuan yun ni.
Ang bisa na imong helmet kay magamit ko na nako. Karon pa ko sugat nakupay hasta sa nina kwintas ginuton pa. Ay nagdaghang istorya kay wa ka nakabayad gaduha na lang ka na. So na Naa pa ta ning tutunga ning naapta ning bakilid. Tutunga ning bakilid imo. kana inyong shirt. Ambot mga pangatang diri. Kana imong shirt ba pila na kadlaw ning gisuot? Kani, kuani. Ano may duha ka buwan na ni. Asa man ang gipalit? Dito ako lungsod. Ako mahalin pa na, mahalin. Dali. Unsan, Ayog sig istorya kay. Tang imo. Ano naabot mga pangatang diri nga daan man ni di mo kasada. Dili kay ko dito wa man ka nakakuha ni dagan man ka. Tawag ko ta kog pulis wa man ka naminaw. Gahi-gahi. Taan mo ayaw na taw ko kuan ni Ang ina imong kuan imong jud pa mahalin pa na. tag tinuntuhan ni oy. Unsan man taw ni karo. Grabe inita ra ba ni ate? Ito ni itbugan to ni samot ni. Mao na resulta nga di magdalag kwarta kabalo na siya nga. Laro ni. Ay, Oh, sige. kapoy na ay. Sige. Adto na ko kay kuan. Adto na ko kay gutom. Ita ni. Oy. Hoy, wa ko kwarta gi kahatag. Ako ang sanina mo na gikuha no. Basta ang pintas purol. Akong purol. Apil mo kuha nga duha ka buwan to way labayon. Oh no. Yapan ki siya to yon. Umot ito. Tambalan jud ako kagutom. Kapaningudto na jud ko. Kato iyang short pan mura ha oy jis ram tay bayad. Magbaho mo ni laba-laba katulad kwintas ako dako pero igo-igo ra sa paniudto ka ako